Nakita na ko diha. Basig buslot yung bulsa, tanawa ko no. I-check. Pilam day baon nimo? Ha? Pilam day baon nimo? Ma'am, excuse me. Ma'am, nahulugan kag kwarta, ma'am? Ha? 500? Tulo. Nahug diri. Dili na ako. Ha? Dili na ako. Dini mo ha? Asa mi? Nakita na ko diha. Basig buslot yung bulsa, tanawa ko no. I-check. Pilam day baon nimo? Ha? Pilam day baon nimo? 1K naman akong kwarta kay kuhan. Allowance. Ah, so unsa nag-ganti ka? Ah, oo. Cream. Ako abitan ni kwarta ka vlogger ko ba? Ay! Kasi sa experiment ko nya, deserve mo tag-agbaw na. Ano to? Isa nga ma'am. Ah, Albius. Shout out ma'am, shout out. Albios. Albius Charlie. Unsa nga eskwelahan? UC Main. Year, unsa year? Ah, year, second year. Okay, God bless you ma'am Albios ha. Unta, ma-police ka po na. Oh, thank you. Kasi yan siya mo pala. Si Kanyer na ako sticker yattag nyo. Unsa trabaho sa mo sa imong mama ma'am? Ah, maestra ko mama. Okay, imong papa. Ya ako papa, bala-bala po. Okay, God bless you mama. Unta, magrasyahan ka po na, maka-graduate ka po na og kuan ba? Thank you. O sa may pangandoy ni mas kinabuhi day. Ah, normally police. Okay. Alam. Pero gusto na lang ako mag-teacher. Ay. So, police gid yung pangandoy ka, nag-cream man ka. Oh, nag-cream dito. Yan ta makapasal, makita atong mga police nga followers mo ba, mga police sa Gapuhon na Maldives. Thank you. Shout out day University of Cebu no. Thank you. God bless you. Adto na ko ha. Thank you. Kaya ayo ma'am sa imong pag-eskwela ha, unta nga makalampos ka po. Thank you. Ma'am, Ma'am Aljo, salamat kayo ma'am.